Kanang uban nga nagul kay wala daw sila lain ma-content. Naapoy uban mo ingon mahutdan daw sila og content og unsay content sunod upload. Diri man gud sa pag-vlog bisan nara ka sa imong balay, pwede ra jud kaayo maglihok-lihok ka diha, mag-video ka diha. Unya butangan ra nimo og istorya. Bahalag dili na mag-match imong istorya ug unsa imong gibuhat sa video. Ang importante naa kay content nga mahimo. Sa tinuod lang daghan jud kaayo, pwede mahimong content kada adlaw bisan naara ka sa imong balay ug wala kay lingaw. Abi nimo kanang pamahaw paniudto og panihapon og mga trabaho on sulod ug gawas sa imong balay. Pwede na siya himuan nimo og video. Butang ilang og istorya bisan unsa na topic imong ibutang sa video. Ug kabalo ka mo bahlak or magdrama ka or naa kay mga hugot, pwede na nakaayo ibutang nimo sa video. Or mga istorya na mga mahinong danon. Kana sure jud ko nga naay mo tanaw ana. Kay ang ubang mga viewers man good dili video ilang gitanaw. Ang ilaharang tuyo diha kay ganahan sila maminaw sa imong istorya kay nalingaw sila or naa sila'y nakatunan. Maunang ikaw ayaw ka gool. Nganong mahutdan man ka og content nga kada adlaw man ta naglihok. Kada adlaw man ta naay trabaho on sa balay. Bisan gani ka ng pagpanghugas nimo og plato, pwede naman gani na himuon. Nimo og content unya butangan nimo og istorya. Bahalag dili magmatch ang istorya sa imong gibuhat sa video. Basta nindot imong istorya na ay malingaw or maghatag kag mga tips about isan unsa pwede na kaayo na. Ana nang mag-vlog mga paps. Dili importante nindot kag cellphone. Dili importante nindot og quality imong video. Ang importante diha maayo ka mo acting atubangan sa camera ug maayo ka mo istorya kutob sa imong mga talent na kaya nimong buhaton. Kay sa pag-vlog walay gipili na video. Basta dili lang bawal parihas ng bastos. Kay ma-restrict jud ka ana. Kanalang mga paps, salamat og hinaut na sabtan.